God is a miraculous God. Yes, kaya niya bag-uhon ang imong sitwasyon bisan unsa pa na kahirap dinaa. Ingana siya basta naa kay pagsalig sa iyaha nga kaya niya na bag-uhon sa imong kinabuhi. So dili ta mabalaka kung nganong niagi ta sa mga pagsulay nga dili basta-basta mga problema nga abi nimo di na siya ma-solve. Dili ta mag-worry ana kay naatay Ginoo nga mo-solve ana nga ipakita niya nga gamhanan siya nga Ginoo nga atong gialagaran. So wala tay dapat worry o kabalo ang Ginoo kung asa ang dili nimo kaya. Yes, He knows everything about you. Kabalo ang Ginoo sa imuha. Kabalo ang Ginoo sa imong pagkatao. Kaila siya nimo kay anak kaniya. You are the child of the Most High God. Kabalo siya kung unsay dili kaya sa iyang anak ug kabalo siya kung asa ang kaya sa iyang anak, and kabalo pud siya nga gihigugma nimo siya. Yes, kabalo siya nga nakadepende gid ka sa iyaha, kabalo siya nga mangayo ka og tabang sa iyaha. Yes, kay dili gid nato ma-overcome ang tanang sitwasyon nga niabot sa atong life kung wala ang atong Ginoo. Yes, because God is a great God. He is a problem solver.